Hi guys! Good afternoon! Welcome to my channel again! My vlog for today is we're going to the farm of my sister, and we are passing here in this braids. Wala tubig? Wala tubig? Uy. Guys, itong braids na to guys noon. Isang kuan lang to guys, isang truso ng kahoy. Oh, latay mi guys, latay. Maglatay pag mauyog. Kamang. What? Kamang in town mi guys. Muuyog kay isa naman jud siya kabuok. Pero karon, look at the braids. Very big braids. Dako na kay ang braids guys, oh. But mo ni siya guys, ang braids. Dako na kay siya nga kausaban. Tong dalawang to ba? Takbo kayo, takbo. Takbo, paakyat. Bilis. Diyo tumuon kay natin. Wala di ay. Di ba karon ba? Ano. Ang mga ilong namin guys, sugod nag laking butas. Kasi uy, Ginoo ko. Ha? Kakapoy. Pagoy. Saka na pud bidiri oh. Tapos ganon talaga ang buhay sa magsasaka guys. Palaging nag-akyat ng mga bundok. Ay, ganon pala. Tanim ng saging. Namubo pa sa atong gilaktan pero ang hangak. Hangak na kayo guys. Plastic. Wala gani ka kada kwarta. Uy. Sawa natin, wala na magiging may dalang tubig guys. Sawa na lang eh. Sawa na, mangayon lang yan is kabalayan. Adik guys, bibi adik, naong gani dito mabura gani kahit ito nga. Tuan. Mabura gani ito kaya. Ay, noon, pag abot dito, lugsong mo naman ito, no? Nahinay lang ni guys. Pero, nahinay lang. Magkuha lang tagsingot, ani, ginagmay. Mahililis ko naman. Kinaon. Mahililis kong kinaon. Anak ko, agil, anak ka na. Hindi mo natin siguro silang lagi. Ang kaibigan sa ulo. Kaon mo ito niya. Kaon. Parang ka. Nagbuhat yung ba? Akoy. Hindi niya ako. Pero ulit ito sa una nagbuhat. Nagbuhat ng balay. Saka na po diha guys. Ang kabiga ra gyud nato insang diri. Wani diri ah. Saka na po ni ani. Ano sa kaon. Pero laban lang guys. Abot ra gyud mi ani ros tumoy. Yan ako. Wait sa motor. Suba oh. Kita ba? Kita no? Gede ay. Ito asa uy. Okay, una ka dito. Daghan naman kay diri balay oh. Mama dapat mo. Ako mo dali. Ay, kako ko mo diri mo.
Daghan na kay balay diri ba? Oh. Balay kanya agi ra. Oh. Daghan na kay balay guys. Sa una diri guys, kabagnutan pa ni diri. Karon balayin pa more. Ang dami-dami na. Oh, naabot ra gyud na mo ang bakilid guys. Ah! Abot ra gyud Muna diri. guys, muna. Pero ang mga Ora mo dahil na dahil. guys, ang mga naong guys. Look at our fish guys. Haggard na haggard oh. Oh, ching. Bugsungon na guys, bugsungon. Gusto nga na brag. Bubintaha na. Ay! Si Dude! Dami. Mama day ni dayo. Yami sa mo uma sa ubos! Agi ra be. Nabot ni! Kasi mo nabot? Gani, madiri na? Ah, kisa may dire? Kisa may mo ha? Ah! Sige, agi ra be. Diri, diri. Gusto na. Ay, gamay pa ba ni sa una diri pe? Karon dako na lagi. Ha? Dako na lagi. Gamay ba ni sa una diri? Gani. Dala no? Ah, daw mga balay na. Ay, sabuti na lang guys kay paano na kami? Padala-us-us. Pada-us-us na kami guys. Naus-us na kami, guys. Pada-us-us. Asa naman taan? Basig masaag ta. Oh. Ang palugsong na guys. Balay na ti. Magpapang palay na. Lugsong na guys. Ha? Asa may lamiyo? Di ba na lamiyo dire? Si Mio man kay mong panon. Aw. Ora pa ni. Asa naman tong duha? O, dara day. Guys, suko na mong amo guys. Okay lang. Dugay daw mi Dugayan daw mi guys. manglakaw. Saan? Pwede mang. Sa man guys, bugata sa mga kamera niya pagkahuman, dagma man mi guys. Nga dagma mi ani og magpaspas. Oh, ni kinabuhi na diri guys. Oh, mag-anhi mi sa bukid. Sorry sa bukid. Mo di na sitagla sa design sa kanila kay wala na ko na. Paglaba mo gud na. Ah. Mo na nga farm. Oh, kana mo na nga farm. Oh. Nailahang unsa gani nga nana abaka. Palkatahan. Wow. Pag na-harvest na to guys ba? Mukuan na gyud to kwarta. Nabagnot gyud no? Itong pag-anhin na to aram itong hinlua. Tagoy-tagoy yung isa ay. Mo kapuya? O kapuya PJ? Ha? Hangak no? Lamin ta diha agi sa pao kay dulo kay ba? Asa may tikaya ni ni kuan? Ba lagi. Dagan, bigay, lumba. Ready, go! Eh! Siya, oyo, agi. Dagan. Siya, oyo, agi. Siya, dalaga na, no? Ay, ginawa ko. Agi. Guys. Human na mi guys. Manguli na mi guys. Kay guro man sila nagsusi kon. Nahuman na baglampas ang naglampas. Manguli na mi. Magsugod na sad mi karon sa Kalbaryo Ruskahon. Sa kahon kaadyo. Ang arag sa kahonan kayo. Adi naman, palugsong naman ka. Palugsong, hebes kay dako na kay sa kahon. Palugsong na hinuon ta ani. Oo, palugsong naman. Daka sa kahon. Diya ra, na lugsong naman tapaingon anak. Apa dong na lugsong na pero pagsaka na kay murag Ah, puro bag-uwan oh. Saan na nato ani ron. taglaglakad po. Mga tawag kay mi pikag magpaspas may mga tuwad mi nya. Kay nag-vlog man. Mama alula ni mo lang. Puha as vlog. Ang mga batano no. Padyano ra. Gabi oh, no? Dagan-dagan. Ay ina na sa tasaon. Agay sa bato. Yun ana bi punta sa una. Na kakindang-kindang nang nag Kamu tanas Roger mo uban. na dugay kay ta maabot. Kay dugay kay ta maabot kay kuan. Hinay kay tumlakaw. Ang kaang pa. Muna pispa nila nga wa magsilbi. Naagit siguro ni kuan sa una.
Bako ano. Hindi na pag sila mga payag-payag. Oh, ngano man din ganin anak man. No? Nagito sila yung mga personal kuan, Interest. personal intention. Ang sa mayroong wrong grammar ana dong, wrong grammar. Tinod nga grammar. Personal interest, personal intention. Interest. Ha? Maura na sila? Nasagod na. Sugata. Gwapo kay kay mo dong mga pagkata dong. Tama. Diba? Imong ka to. Okay, kuan man. Uli na pa na og kuan. Sulaya per. Pangdayapir. Oh, dagan pi. Oh, sulaya per. Tutoy. Pero karon totoy. Murag sa sunod tuig nga dong. Hangak na guys. So good na guys. Hangak. Biyaan masad ni ani. Tungas na pod. Tungason man. Ang Tungason nga layo-layo gani nga. Tungason. So good na. Pero sige lang. Gwanta. Agwanta baho man. Baho man tayo. Na babuyan nila. Ay na. Ug ubas bandi di mo silbi. Adi oy. Dito ba ilabang prakala to, igwapo mo kay tubo. Sa yuta man pud na. Malagi rin. Ituwayan mo nang amo agad pila. Nga atong pandemic. Oo. Ay guys. Kapoy na kayo guys. Bukad-bukad na guys, gamay. Kusog guys sila ng lakaw. Ito sila guys, kusog guys sila ng lakaw. Oh. Hindi wala ra. Nawali-wala lang nila. Kami anin doang pi, mura naman anigi. Sugod na. Labing pili wala tong ilong kabuok ng guys. Ya, dagko kay bukad ang among ilong guys. Okay, arang hangaka. Ini ginawa sa namo, baho punta is baboy. My God. Para sila. Layo na po sila guys, gibiyaan na sad mi. Diyan man. Ha? So. Na, dapat sa hinay. Hay, dito na. Layo na sila. Dapat Ito na sila, naliko na. Liko na sila. Kawas at ito kasi makan. Kaway sa amin ani guys, kay para mawala ang lisngag sa ilong. Oh. Hinahinay na po. Sa kahon, manggod. Grabe ka sa kahon ba? Gawing singutan na. Ano kinabuhi na. Pero oh. Kung nalang kita diri kanunay, naana naman taan eh. Lakas din dili na hago. Di man tahangakon. Usa mo taon ta dito, sige sakay, sige sakay. Kadalihok sakay. Kapuyon tulog. Kapuyon tulog. Gawa may gunahon. Naamas kaang ang mga tanang yuta. Nas kuko ang uban, nas abuhan. Di. Ini kapuyon guys tulog. Damgo na din guys. Dili ta. Damgo na dayon. Dili na ta dili Pina. ang ito ka dito din. Kuan nga damgo. Tay, nan. Marbay ulan. Ay Lord. Patay. Wa na guys. Tikilak na sa badi. Dago. Nagdawg guys, nagdugdug. Ako sa ning iok guys kay basin og kilat. Guys, pauli nami guys, oh, palugsong nami, padung nami sa tulay. Mo na nin abtan mig ulan, nagdali-dali mi guys kay maabtan na mig ulan. Uwan guys. Mo na ni ang mga panagway. Grabe guys Hard siya. na guys. Kapandong na siya. Palugsong. So maro to akong video guys. Thank you for watching. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Bye bye. God bless you all. Bye. Iro. Se. Buang kang iro ka.